Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, anasab kini ang usa ka programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon ninyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga maga panghinaot kaninyo nga kamong tanan karon na nakamo sa inyong tagsa-tagsa ka na mutangan o nakamo sa talagsi kabaskog sa inyong mga panglawas nga mo'y magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master kanamo padiyon sa nga among gitulo kaninyo o kung doon na may basahon nga referensya nga gamit kini gamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit. Labi na sa mga chapter president nga nagabaga o nag-angkon usab sa radio station. Kumusta kaninyong tanan sa tanan nga mga ipamatian ninyo nga maong tulumanon sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O dili na to pagkalimtan sa tanang makaigsunan ang usa nato ka obligasyon nga maitod sa binulan ang paghatag para sa PBCM Palace reconstruction o sulod usab sa usa ka tuig adunay atong mga pagkatigom nga tulo kaugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O dining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug akong pagpangamusta nila ni Ima Quijano Bilida ug ni Espredion Yamyamin Bertoles ug kang Dimol Telebrico ug kang Jeffrey Telebrico nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig, Pinamungan, Cebu. O ako lang mga pagpangumusta sa tanan tong makigsunan no, sa pagsuporta ning atong mga programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nini karong higuna mga kagalaan ug makigsunan, ako kamong yatag sa kauban nga ebangelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug makigsunan? Kini usab si Brother Ronald Canyaban, katambayayong usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga mong ighatod kaninyo. Og ako lang pagpumusta no sa tanan ako mga kaparentihan dinhi sa Mahaplag Lite sa Kanyaman family og sa mga Rimuho family. Kumusta kaninyong tanan? Og sa tanang mga nagsunod sa programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi dinhi sa Radyo Bandera Arasan Kagwait, Surigao del Sur. Kumusta kaninyong tanan? Og sa akong magkaparentihan diha sa mga Punsad family o sa Biliho family dinhi sa Mati Kagwait, Surigao del Sur. Kumusta kaninyong tanan? Og nining gayon na ihatag ko pagkamos pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ug maayong pagpatalinghog sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Dibs Rizaba makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa kamaturan. Ingon niini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog niining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aduna kitay matag adlawng Domingo ug aduna usab matag adlawng Sabado. Ug dinhi niining inyong pagpatalinghog dinhi sa Sibiyahan sa RPN DXKO Teleradio Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 sa udto hantod sa alauna sa hapon. Live sa Facebook ug ingon man makita kini sa YouTube ug usab makita kini sa Parasat Cable sa Channel 5. Ug aduna pagsubli sa programa mga kaigsuonan matag adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 sa hapon. Ug kumusta na lang sa atong mga suking tigpaminaw sa mga higala ug kaigsuonan. Ug ang among pagpasalamat sa mga kaigsuonan nga naghatag suporta labi na dinhi sa Balingasag sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 sa gabi hantod sa alas 9 sa gabi. Kining maong programa gisuportahan
sa PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi usab sa Hingog City sa inyong pagpatalinghog, kumusta usab sa tanan nga nagasunod dinhi sa Real Beat Radio sa alasay sa buntag hantod sa alas 7 sa buntag, diin gisuportaan kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ingon man ang naghatag suporta ang pamilya Kisimundo, ug ingon man ang atong igsuon Brother Mario Chavet, ug ang usa nga naghatag sponsor ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading, diin gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ug kumusta usab sa atong mga kaigsuonan nga na nagpaminaw sa atong programa dinhi sa Kaboses Power Radio matag adlawng Domingo alas 7 sa gabi hangtod sa alas 8 sa kagabihon. O kumusta usab sa mga suking tigpaminaw dinhi nagapatalinghog sa programa dinhi sa Cagayan de Oro sa sibiyahan sa DX Ario Radio Ultra matag adlaw nga Domingo alas 10 sa buntag hangtod sa alas 11 sa buntag. Dinhi usab sa Tandag City mga kaigsuonan ang atong programa mabati matag adlaw kita nga Sabado dinhi sa DXVP Shore FM. Kumusta sa mga kaigsuonan o mga higala nga mga suking tigpaminaw. Kutob usab sa maabot sa pagsibya ni ining atong programa karon. Diin kining maong tulumanon gihatagan og kinabuhi sa mga naghatag suporta ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio M. Campado. Ug usab ang iyahang Vice Chapter President Sister Alma Bernido, usab ang Treasurer Sister Julie E. Tubo, usab ang Secretary Sister Marina J. Campado, ug usab sa mga advisors ni ining maong branch nila ni Brother Shelo H. Canonigo, Brother Eric H. Canonigo, Sister Gertrudis H. Canonigo, Brother Marcelo Chubay ug Brother Pedro M. Campado. At usab nga gikumusta si Brother Danilo Canonigo ug ang iyang kapikas mao si Amay Canonigo. Kumusta kaninyo? At usab gitimbaya si Sister Mel Labado Go Santos, PBCA member Tandag City Branch. Ug usab atong gipanimbaya ang chapter president dinhi sa Usami City Branch, Sister Perla Manching. Nagsuporta sa Sharp 89 FM sa Sharp Radio. Ug usab atong gikumusta ang kauban nato sa pagtuo, igsuon nato si Brother Nilo Jr. Hodelia sa Valencia, Bohol. Dinhi usab sa inyong pagpatalinghog mga kaigsuonan sa Kabadbaran City sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM matag adlawng Domingo alas 6 sa buntag hantod sa alas 7 sa buntag. Gitagaag kinabuhi kini sa atong igsuon Brother Nicanor R. Librero ug ingon man naghatag suporta Sister Angelica D. Librero. Gikumusta natusab ang mga kaigsuonan nga ni astilipong bansa sa Amerika dila ni Sister TC A. Kulihat, PBC member ug usab Sister Lily Patterson. Ingon man sa mga Amakiton and Hermias family ilabi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Og ang legal counsel usab sa pagtulon ang PBCM walay lain Attorney Ramil G. Carion. Kumusta kanimo attorney? Ato usab gitimbaya ang kaigsuonan nga nagsudong dinhi sa Tagulwan ilabi na ni Brother Jerry Idkila. Ni adtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ug aron sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw, Brad Deber, Brad Rene, Brad Ronald, ang atong paghisgutan karon mo kini ang mahitungod ang mapintas nga manap nga gisgutan sa pinadayag sa Kapitulo 13. Ngano nga ato kini nga gisgutan tungod kay takdo usab sa adunay mga nagapangutana nato. Pero sa dili pa nato basahon ang usa sa mga nagapangutana kanato, ato sang basahon Brad Deber ang mga
na binbin usab og aduna nay mga pangutana og aduna sa mga reaksyon nila pero magtagal lang sila tungod kay nanamay mga naka-schedule lugar nga mga nagapangutana kanato. Ato pagabasahon rib una dinhi ato mabasa si Lina B. Balaba sa Pilar Bohol ug mao kini ang atong pagkatubagon reb ang iyang mga pangutana karon niining atong tema. Ikaduha si Ryan Mapalo, Tandag, Surigao del Sur. Ikatulo Dunggal Stingabngab ug ang ikaupat si Ruben Gambe sa Tandag City. Og mao kini ang ato nga mga nagapangutana gani karon nining tungura sa atong pagtuon kung kinsa ang gisgutan lugar nga mapintas nga manap nga gisgutan sa Pinadayag Kapitulo 13. Ang ato diyan yana basaw nato ang nagapangutana kanato nga mao si Sister Lina B. Balaba taga Pilar Bohol, Brad Deber. Okay reb ato pagabasahon. Matud pa din ni Lina B. Balaba ato pagabasahon. Nagaingon ini kanimo Pastor Mangalos matud pa ni Lina Balaba kay yamaning gi-teksan si Brad Ronnie. Matud pa nini kanimo Pastor Mangalos. Ako tigpaminawan sa inyong wali diha sa Radyo Ultra sa langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako taga Pilar Bohol nga nag-alagad sa simbahang Katoliko diri sa Pilar Bohol ug among pari si Felix Tabigi. Pastor Ronnie Mangalos, ang una kong pangutana sa Pinadayag 13 bersikulo 16 hangtod 18. Kinsa maning tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kan umag-unom. Ikaduhang pangutana sa Pinadayag 21 bersikulo 3 hangtod 4. Kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Palihog lamdagi ko. Lina B. Balaba, taga Pilar Bohol. Sister Lina Balaba dinhidapit sa Pilar Bohol. Sa imong pangutana nga gi-address sa atong usa sa igsoon Brother Ronnie Mangalos nga dunay imong pangutana nga tigpaminaw di ka sa maong wali. Isa, kumusta kanimo? O doon na may atong pamilya, kumusta kaninyo niya sa tanang parte sa Bohol, no? O nagapamati di ka sa Radio Ultra sa tulumanong mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Unya, matod pa nimo nga nag-alagad ka sa maong simbahan nga katoliko diri sa Pilar Bohol o gingalan nimo ang pari nga si Felix Tabige. Unya ningon ka nga Pastor Ronnie Mangalos ang una kong pangutana sa Pinadayag Kapitulo 13 bersikulo 16-18. Kinsa maning tawhana nga naa kaniya ang unom kagatos o kanuman o unom sa ato pa 666. Ingon dayon ka ikaduhang pangutana sa Pinadayag 21:3-4 kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdagi ko. Kining imong duha ka pangutana posible nga usa sa nini ang matubag nato kung dili maabot sa maong oras, no? Pero ang ato pagabasa usa nato Brad Deber katong iyang gisitar nga nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 13 bersikulo 16 ngadto 18. Ni Arep atong pagkabasahon sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church nagaingon ini bersikulo 16 ug ang mga timawa ug mga kadagkuan, mga dato ug mga kabos, mga ulipon ug mga taong gawas ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Buti pasabot nga may mga timawa o mga kadagkuan sa ato pa mga dato, kabusman, mga ulipon o mga taong gawas, ang tanan di ay iya nga gimarkahan diya sa tuo nga kamot o sa agtang. Dayon, Brad Deber, ato ipadayon. Okay, sa bersikulo 17 nagaingon ini
nga tungod niini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kun anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Atong i-post kadyot, nakita nato nga kini dieng mapintas nga mananap nga ang nagsunod markahan sa timaan sa tuong nga kamot o sa agtang nga wala daw di ay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kon na kanya ang maong marka nga kanang marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa ngalan ato pa ang mupalit katurapod nga nakapabor niya na o ang mubaligya katurapong iyang baligyaan nga mo'y mupalit pud ana nga nasakop nga nagkinahanglan ana. Dayon, Brother Ver. Okay, dinhi sa bersikulo 18, nagaingon ini, gikinahanglan niini ang kaalam. Kaniya nga may salabutan, ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap, kay kini mao'y usa ka numero sa tao. Ang iyang numero, unom kagatos, ug kan uman ug unom. Sa nabasa sa Biblia nga ipakwenta di ay ang kaalam, sister, matod pa siyang pangutana, kinsa maning tawhana nga anak kanya ang numero. Kay ipakwenta man ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mo'y usa ka numero sa tao nga ang iyang numero unom kagatos og kanuman og unom unya makita lugar nga kana nga numero gipakita nga naa sa iyang ngalan lugar kana ngalan sa mapintas nga manap o ang numero sa iyang ngalan unya walay makapamalit niya na o makapamaligya. Pero sa Biblia unsa ba ang paliton sa mga nagpalit niya na o unsang matanga sa baligya nga ilang gipalit sa mga nahimong sakop niya na, Brad Ronald, sa nakasulat sa Biblia? Ani arib atong pagabasahon sa mga nakasulat sa balaag kasulatan, dinilang gihapon sa Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 12. Ilapos na to hangtod sa 13 ang atong pagbasa. Ingon niini ang atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa 12, mga baligya nga bulawan, salapi, mga habiling bato ug mga mutya, mga manipis nga lino, purpura, sida ug iskarlata, tanang matang sa mahumot nga kahoy, tanang galamiton nga hinimog marpil, tanang galamiton nga hinimog bililhong kahoy, og tumbaga, og puthaw, og marmol. Sa ato pa, nakita nato nga kini lugang baligyaa o ang mupalit nini, gikinahanglan ni atong namalit nga manipis daw nga lino nga purpura, sida og iskarlata, tanang matang sa mahumot nga kahoy. Gipang describe lugar nga asay masulod ana sa mong tagna, mao lugar na ang nagbuhat niya na nasakop lugar sa gitawag og mapintas nga mananap nga may numero nga unom kagatos og kanuman og unom kun 666 matud pa sa kang Sister Lina Bibalaba nga kinsa daw na ang gipasamot. Unya dayon atong ipadayon, Brad Ronald. Okay, ato ipadayon sa bersikulo 13. Ingon na niini ang atong mabasa. Mga kaningag, mga lamas, mga insinso, mga pahumot, mga ulibano, bino, lana, pino, nga harina ug trigo, mga baka ug mga karnero, mga kabayo ug mga karwahi ug mga ulipon, nga sa ato pa mga tao. Atong nakita nga ang mga baligya og ang mupalit ani ilang gikinhanglan ni kay gamitonon. Unsa man kanang mga kaningag, mga lamas, mga insinso sa ato paggamit nila kini. Kung wala ka aning sistema nga magamit kag insinso, di ka mupalit ani kay sa inyo man nga sistema unya mga pahumot
mga olibano, bino, gamitonon pod ang bino, lana, pino nga harina, og trigo, kay kanang trigo, di man kuha ang uban nga sistema sa mga harina. Unya, siyempre, buhaton man na og pan. Niya, may mga gigamit pong nga bino, may gigamit nga insinso, mo lugar na ang gi-describe daghang mata nga gamitono nila. Pero sa makalili lang, mao ni ang gipakita. Unya, ang gipagtagan nini, kay gipangutana man ni Sister Lina Balaba, kumusta na po sa atong makaigsunan nga parehong apelido ni Lina Balaba, si Bio Balaba, no? Kumusta sa tanan nga mga Balaba? O karon, ani apa ang hulagway nga pahayag sa gitawag og mapintas nga mananap, Brad Ronald? Hay pang dugang pahayag sa Biblia para ato matagan. Ania pa ang dugang pahayag nga nakasulat sa Biblia rep. Ato gyapong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 1 ingon ini nga atong mabasa. Og nakita ko nga dihay migimaw sa dagat nga usa ka mapintas nga mananap nga may napulo ka buok sungay ug 7 ka buok ulo nga may napulo ka buok purong-purong diha sa iyang mga sungay ug may mabugal-bugalon nga ngalan diha sa iyang mga ulo. Sa nakita nato sa Biblia, gitinaw nga nakita ko nga diay migimaw sa dagat nga usa ka mapintas nga manap nga may napulo daw ka buok sungay o 7 ka buok ulo nga may napulo ka buok purong-purong diya sa iyang mga sungay o may mabugal-bugalon nga ngalan diya sa iyang mga ulo. Sa ato pa ang iyang ngalan gitawag og mabugal-bugalon nga ngalan diya sa iyang ulo. Ang basahong pinadig lahi sa ubang basaw na o dili nato basirtan malibog ta kay may mabugal-bugalon daw ning mapintas nga ngalan diya sa iyang mga ulo na giunsa ba paghulagway ang kining gitawag og mabugal-bugalon nga ngalan. Ang katumbas nini gitawag kana og mayubiton kay kinsa bay modala sa pagbugal-bugal. Di ang mayubiton hay nang priba ni Brad ni sumala sa Biblia nga ang mabugal-bugalon nga ngalan sa ngalan sa mapintas nga mananap may numero 666 o unom kagatos og kanuman og unom nga ang katumbas niya na mayubiton ang iyang ngalan o mabugal-bugalon nga ngalan. Anya Reb, ang prueba kining Biblia atong pagbasahon Seventh-day Adventist Church sa Proverbio kapitulo 21 bersikulo 24 ang nakasulat. Ang taong palabi-labihon o garboso mayubiton ang iyang ngalan. Siya magabuhat nga nagapakaaron ingnon sa iyang pagka mapaytason. Timan na nato sa nabasa nato kaganina nga ang mapintas nga mananap adunay mabugal-bugalon nga ngalan diha sa iyang mga ulo. O kay may mabugal-bugalon mga ngalan kitawag ni og ang taong palabilabihon o garbuso. Kung kinisya nga tao gingog palabilabihon o garbuso, ang gi-describe sa Biblia, mayubiton ang iyang ngalan. Nakakita ba dahi tao maginarbuso ang tao niya, ang iyang ngalan na din mayubiton. Lahi ang pagulagway sa Biblia. Kung mayubiton ang iyang ngalan, katumbas ang pagyubit o mabugal-bugalon nga ngalan. Unya, kini siya nga mayubiton ang iyang ngalan, kay siya daw magabuhat nga nagapakaarong ingnon sa iyang pagkamapahitason. Naaday pod siya sa sistema sa pagpahata siya kaugalingon. Nagbuhat sa pagpakarong ingnon. Butang ba nga dili iyang panag-iyahon, di nagpakarong ingnon ka, gumikan sa iyang pagkamapahitason o nagpataas. Pusag itawag siya mayubiton ang iyang ngalan kay taong palabay-labihon o garboso
mayubiton ang iyang ngalan nga katumbas nga magbugal-bugalon ang iyang gitawag o ngalan. Pero sa Biblia, Brad Rini, saon sa ba siya nagpahitaas sa iyang kaugalingon? Niareb, atong pagabasahon, kini nga Biblia nga adunay tak 70 Adventist Church, dinhi sa ikaduhang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 3 o 4, ato lang ihugna-hugna ang pagbasa. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay kadtong adlaw dili pa maabot hangtod nga may tabo. Una ang pagsupil og ang pagtungha sa tawo sa kalapasan, ang taong pagalaglagon nga magasupak og magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba. Nga tungod niya na siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios o magapahayag nga siya Dios. Sa gipatinaw sa Biblia, Sister Lina Balaba, nga kadto di ay mapintas nga mananap, nga may mabugal-bugalon nga ngalan, nga ang katumbas niya na mayubiton ang iyang ngalan, tao di na nga palabilabihon, garbuso, siya nga nagabuhat daw sa pagka mapahitason o nagpakarong inon. Nga ang pagpahitaas, nga gisgutan, gitawag kinig tao sa kalapasan. Nga ang taong pagalaglagon, nga magasupak o magapahitaas sa versikulo 4. No? Nga magapahitaas sa ang kaugalingon sa bisan unsa nga ginatawag og Dios ug sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod niya na daw siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios ug magapahayag nga siya Dios. Ato pa magapay nga siya Dios nagpakaarong ingnon sa pagkamapaytason sa ato pa dili ni iyang dapit pero iyang kuhaon ba. Mo ni ang sistema sa gitawag og mapintas nga mananap unya dunay gihulagway. Kung makita nato nga gawas nga ang gihulagway nga nabasa na nato sa unahan og ang tawag dinhi kung kini siya mo paygayon sa paglingkod nga magapayag nga Dios dili lugar siya Dios gawas lang og Dios pod nga maalaan po nato nagpatutuo na pero ang atong gibasihan kini mang nakasulat sa Pinadeg Kapitulo 13 nga maong kapitulo niya na og sa mga bersikulo. Og gitawag po na og mini nga Kristo. Ang ilanan sa mini nga Kristo mo pamatuod pero dili makapatukma sa kasulatan. Gani bisan pa ang mga Seventh-day Adventist niya na amo kanang gidawat kay tinuod man pud usa sa ilang mga basahon nga kining gipasakupan ni Mitchell Bendelio nga usa ka SDE nga ug manubag magkinaplo diri sa pagtulon ang PBCM unsa ang usa sa ilang mga basahon nga gidawat no to nga basahon ni Ellen Gold White Brad Deber. Ni Areb, kining ilang basahon nga naguluhan, mga hitabo sa katapusang panahon by Ellen G. White. Dinhi nato pagabasahon Reb sa pahina 129, ingon na niini ang nakapahayag nagaingon. Ang mga pagtulunan niining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Nakita nato bisan pag dili mo angkon pa siya nga ako ba Kristo busa atong gitawag og mini. Ang gipakita sa ilang basahon ang mga pagtulunan niining mini nga mga Kristo daghan di ay. Lain-lain lang ni sila ba pero mini nga Kristo mailan dili tukma sa kasulatan. Di na mister pa nga nag-angkon ka ba Kristo pagka dili mutukma sa kasulatan ang mga pagtulunan nining mga mini nga mga Kristo. Di daw gyud mutukma sa kasulatan. Ato kanang gidawat kay mo may tinuod. Karon unsa ang paghulagway sa mapintas nga mananap Brad Rini sa dugang payag sa Biblia? Ani Areb, dugang hulagoy diri dinhi sa akatong pagbasahon nga Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church
Sa Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 11, ang giingon, unya nakita ko ang laing mapintas nga mananap nga migimaw sa yuta. Kini siya may duha ka buok sungay, daw nating karniro, og siya misulti sa magdragon. Timanan na to, mga mahal namong tigpaminaw, Sister Lina Balaba, dinhi sa Pilar Bohol. Nga kining mapintas nga mananap, gihisgutan kini siya may duha ka buok sungay. Kung nagsudong kita pinagi sa Facebook o sa YouTube, makita nato nga gi-highlight nato may color pula, gi-highlight red o yellow o green. Kini daw mapintas nga manap, kini siya may duha ka buok sungay. Unya kini siya kay may duha man ka buok sungay, daw nating karniro, kay dili di ni siya karniro, daw nating karniro. Og siya misulti sa mag-dragon, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon kun atong tan-awon kay daw nati maning karniro kining mapintas nga manap, magpaka nating karniro di ni siya, mo nang gingon nagpakaurong ingnon o nagpaitaas siya sa iyang kaugalingon kay gikuha niya nga daw nating karniro siya, may duha ka buok sungay, pero pag magsulti na o magpamatod, naa siya sa sistema sa mag-dragon. Taliwala nga, siya daw nating karniro. Murag natiunta siyang karniro. Sa Biblia, kinsa ba ang tinuod nga nating karniro sa Biblia, Brad Ronald? Ang tinuod nga nating karnero reb mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Atong pagabasahon sa Biblia nga maayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 ingon ning atong mabasa. Sa pagkasunod nga adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya og siya miingon, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sasala sa kalibutan. Sister Lina Balaba, matinaw ang nakasulat sa Biblia. Pagkasunod nga adlaw, si Juan nakakita sa atong Ginoong Kristo, sumala sa kasaysayan. Nga nagpadulong man kaniya ang atong Ginoong Kristo, nagpadulong ni Juan nga Bautista. Siya miingon diyan si Juan Bautista, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagawagtang sasala sa kalibutan. Timanan nato nga ang pinadayang 13:11 nga atong gibasa gaganina, o now, kini siya may duha ka buksungay, daw nating nga karnero. Pero kung siya musulti na, mupamatong lugar, sama na siya dragon. Nakinsa katong nating karnero, atong gibasa nato sa may balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Juan 1:29, ang nating karnero sa Dios mong atong Ginoong Kristo. Mao lugar na ang kopyahon nining gitawag og mapintas nga mananap, Sister Lina Balaba, og sa mga nagsunod dinhi. Nakaron, gawas nga siya daw nating nga karnero kay si Kristo man mao'y tinuod nga nating nga karnero. Unsa pa ang dugang gihulagway nini sumala sa Biblia niining gitawag og daw nating nga karnero nga may duha ka buksungay, musulti na siya sa mag-dragon sa dugang nga pahayag sa Biblia nining mapintas nga manap, bradiber. Niari ba ito pagkabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagkabasahon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 15 nagaingon ini, kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta nga muanha kaninyo nga managsapot sa pagkakarnero, apan di ay sa sulod nila sila mga lobo nga manunukob. O nakita nato mga mini nga mga propeta kay sa giingon pa sa basahon sa Seventh-day Adventist katong mga hitabo sa katapusang panahon, sinulat ni Ellen Goldwhite sa pahina 129 nga ang pagtulunan daw niining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan, mini nga mga propeta daw nga managsapot sa pagkakarnero, apan di ay sila lobo nga manunukob, managsapot sa pagkakarnero. Ang nating karnero mga atong Ginoong Kristo.
ilang isapot lugar kini managsapot sa pagkakarniro. Sa ato pa si Kristo man mao ang nating karniro nga maton. O gatong mapintas nga man daw nating nga karniro man siya. Murag ang sistema niya, kwaon niya ang pagka-Kristo. Na kini bang Kristo nga karniro? Ingon bang kini sa Biblia sa pagulagway, Brad Rini, ingon nga masulob kining Kristo? Oo, Reverend. Nilang atong pagbasahon kining Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church dinhi sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 ang nakasulat, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban og Kristo. Atong nakita sa Biblia, Sister Lina Balaba, ang tanan kuno nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban og Kristo. Sa ato pa kining Kristo gipakasamag biste kay masulob man eh. Busa katong mini nga mga propeta nga nagsapot sa pagkakarniro. Sa ato pa gisulob nila ang pagkasistema sa pagkakristo. Nahimo ingon nga ilang takuban biste. Pero sa pagulagway sa Biblia may makita nato nga numero nga 666 daw ug matud pa nimo kinsa kana ato sa ipaluna kay kada usa magtulo-tulo ra bag kinsa na managang laputag matuluan pod na karon sa giulagway kaganina sa atong nabasa sa 3:11 sa pinadayag kini siya may duha ka buksungay kining mapintas nga mlap daw nating karniro mura lugar siya sistema nga si Kristo pero siya musulti na dragon sa sistema samag dragon bisag ingon siya nating karniro. Unsa ba ang dragon sa Biblia, Brad Ronald? Ani arib ang gipakita sa balaang kasulatan reb atong pagabasahon ang puriba ana dinhi gyapon sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 9 ingon ining atong mabasa sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Og gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag Yawa og Satanas. Ang maglilimbong sa tibuok kalibutan, siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga manlulunda gitambog uban kaniya. Kini di ay daw nating karniro nga may duha ka buksongay nga mapintas nga manap, musulti siya sama nag dragon. Ang dragon di ay sa Biblia gitawag og ang dragon nga gitambog, ang serpente kini nga ran nga ginganlag Yawa og Satanas. Sa ato pa, siya ang kaimtang ingon siya nating kaniro, mura siya Kristo. Pero pag masulti na siya, manudlo ba? Ang iyang mga pagtulunan, dili na sibo sa kasulatan, di binakak lugar, munang sa basahon pa sa 70 Adventist, sa mga hitabo sa katapusang panahon, ang mga mini daw nga Kristo, dili makapatukma sa kasulatan, magtudlo siya og sukwahi lugar. Busa ang iyang pagsulti gi-describe sa Biblia nga ang nating karniro sa Dios mo mas Kristo kining mga pintas nga manap daw nating karniro mura siya si Kristo may duha ka buksungay pero kung musulti na siya manudlo sa magdagon nga ang sistema ang giingon nga sistema sa Yawa nga mga pagpanudlo. Kana ang nakita nato sa gisgutan sa Biblia. Unsa man ang iyang ipanudlo sa nakasulat sa Biblia, Brad Deber. Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa unang Timoteo, kapitulo 4, bersikulo 1, ingon na niini ang nakapahayag, nagaingon, og ang Espiritu sa tin-aw, nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon, adunay managpamiya gikan sa pagtuo, tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluuhan sa mga yawa. Busa gitawag kini di ay nga adunay managpamiya na diyan gikan sa pagtuo kay ang espiritu sa tin-aw daw nagpayag nga sa kaulahiang mga panahon may managpamiya sa pagtuo. Nganuman tungod sa ilang pagtagad sa mga daghan lugar, mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluhan sa mga yawa, moto siya nga ibis ang kimtang mura siya nating karniro, mura siya si Kristo. Pero kung musulti na siya dragon o yawa, kay ngano ang pagtulunan
nga iyang gitudlo tuluhan sa gisgutan nga yawa. Og ang yawa sa Biblia unsa man magsultig tinod ba ang yawa sa nakasulat sa Biblia, Brad Rene? Ang yawa reb dili na magsulti og tinod kun dili bakakon gina siya. Dinhi sa ato pagbasa nga Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church. Dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 ang pagpayag. Kamo gikan sa inyong amahan nga mo ang yawa ug ang inyong tinguha mo ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya baka kun man ug mao ang amahan sa mga baka. Sa ato pa, nagtudlo man ni siya tulan sa mga yawa, misulti na siya sa dragon, isip siya mura untag Kristo, pero ang iyang gisulti, ang dragon, yawa ang buti pasabot, nagtudlo na siya tuluhan nga dili musibo sa kasulatan. Di kung iyang ipamatod ang dili sibo, iyang ipakatinod, baka kun man ang yawa, sa to pa, nanudlo lugar sa sistema nga binakak. Karon ang gihulagway niini kay may duha man kabuok sungay. Kining mapintas nga manap nga daw nating karnero, buti pasabot nga si Kristo man ang kining karnero. Mura siya Kristo sa sistema. Pero musulti na siya dragon. Nga ang dragon, ang yawa, ang pagpamakak, nagtudlo og mga tulan nga dili makapagpasibo sa kasulatan. Karon ingon ini ang atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Unsa maning sungay o duha ka sungay nga gisgutan sa Biblia ang simbolo sa sungay? Brad Ronald sa nakasulat sa Biblia. Ang simbolo sa sungay reb mao na ang kusog. Og atong pagabasahon sa Biblia, ang nakasulat dinhi sa nakasulat sa Amos kapitulo 6 bersikulo 13 sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ingon niini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Kamo nga nagakalipay sa butang nga kawang lamang, nga nagaingon, wala ba kita makakuha og mga sungay gikan sa kaugalingon tang kusog. Sister Lena Balaba, ang gihulagway sa mapintas nga manap nga ingon nga daw nating karnero, ang karnero si Kristo, ipakasama niya, musulti dragon, ingon nga dragon kay nanudlo og pagtulunan o sukwahi sa kasulatan og may duha ka buksungay sa gipakita sa Biblia nagingon, wala ba kita makakuha og mga sungay gikan sa kaugalingon tang kusog? Sa to pa aduna say pirsa nga ang sungay nagsimbolo og kusog niya. Ingon nga iyang gamiton sa sistema nga panghingusgan niya ang sistema lugar sa pagpamatuod. Karon, ang mga katawhan pod sa Dios, kay ang mga mini nga propeta naa sila ani na may pirsa lugar nga kusog ingon nga sa simbolika sungay. Ang mga katawhan sa Dios nabapod gibutangan ingon nga may sungay. Brad Rene sumala sa nakasulat sa Biblia. Do na reb. Nilang atong pagbasahon kining Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church dinhi sa Salmo kapitulo 75 bersikulo 10. Pagabungguon ko ang tanang mga sungay sa mga taong dautan, apan ang mga sungay sa mga matarong pagabayawon sa itaas. Nakita nato, Sister Lena Balaba, nga nagingon ng Biblia, pagabungguon ko ang tanang mga sungay sa mga taong dautan. Sa atong nabasa sa Biblia, kaganina, wala ba kita makakuha og mga sungay gikan sa kaugalingon tang kusog? Ang mga katawhan po sa Dios, kay bungguon man sa Dios ang mga sungay niya ng mga taong dautan, apan ang mga sungay sa mga matarong pagabayawon sa itas, dili kay ang dautan na ay sungay, ang matarong walay sungay, dili lugar nga nag-abot ning mga sungayan. Kay kanang isa nga sungayan, dautan man na. Ang isa nga may sungay, matarong man na. Sa ito pa, magbinungguay. Ha? Lugar sa pagpamatuod ba?
nga nag-ingon lugar ka, mao ni mapintas nga manap, ikaw mo'y mapintas nga manap. Na taliwala sa mga nagtudlo-tudlo, yang matudloan nga tinuod, napoy malaan nga nagtudlo ka nga dili mo itinuod. Pares ba sa panon kang Kristo? Giinang si Kristo, giyawaan ka. Si Kristo ba day mo'y giyawaan? Di ba ang iyang mga kontra mo'y giyawaan? Unsa man nimo nga nagtudlo-tudlo man to sila. Nakaron, niining bahin na karon, ato nang susiyon unsa ang usa sa gihisgutan nga magpaitaas siya siyang kaugalingon, mulingkod, magapayag siya nga Dios, pero dili man siya Dios. Ang iyang kopyahon di ay daw nating nga karniro siya, pero ang iyang pagsulti, pagpanudlo, samag dagon, ang dagon yawa, kay madudlo man siya tuluhan nga iya sa yawa, kay mamakak man ang yawa. Pagsusiyon din mo nga ang iyang mga tinudlo dili sibo sa Biblia. May sungay siya nga kusog diya sa iyang sistema nga pagpamatuod lugar. Na kinsa ang usa sa makita nato nga may numero nga 666 nga pangita ni Lina Balaba o kinsa na niya kay daghan man ni mga mini nga mga propeta Brad Deber sumala sa ato nang napamatud-an sa Biblia. Ni Areb, atong pagkwintahon, kini nga ngalan, kining Ruben Edera Icleo. Sa kini nga atong gingon nga kwintahon, mo ni ang leader sa PBME. PBME, Philippine Benevolent Missionary Association. Lahi ni sa tuwa kay Philippine Benevolent Christian Missionary, ang uban mga rabag, maura na, o mauna, kanang Pepsi Cola o Coca-Cola, maura din na, tungod sa cola. Nakaroon, Okay. atong kalaron, Brad Deber. Atong unahon sa pagkwenta Reb, ang kiningalan niya nga Ruben. Atong basahon din kining R sa Roman numeral, wala kini siya value, 0 ni siya. Dayon kining U kay 5. Kay katumbas sa iyo, sa Old Roman number, ang V man. Tinuod. Ang kinini ang U sa Old Roman number. So kanang U or V, 5 na siya Reb. Dayon kining sa B, 0. Dayon sa kining E, 0 gihapon. Dayon N, 0. Busa sa pulo nga Ruben, Makakwinta ta Reb og 5. Dayon dinhi sa iyang middle name kining Edera. Atong pagkakwintahon kining E 0, kining D 500. Dayon kining E 0 gihapon, R 0, dayon A 0 gihapon. So kining Edera makakwinta ta og 500. Dayon siyang apelyido kining Icleo. Ato din pagkatan-awon kining E kay 0, C 100, dayon L 50, dayon kining E 0, dayon kining O kay 0. So sa iyahang last name mo kwenta ta og 150. sa ato pa gikan sa Ruben, adunay 5 lugar. Unya sa Edera adunay 500 plus Icleo 150. nakaron. Pila ba ang zero nga nabilin diha sa maong ngalan niya nga walay balyo, Brad Deber? Ni Areb, kung atong kwintahon sa Ruben Edera Icleo, makakwenta ta og 11 o 11 kabuok 0 Reb. Kung ato na ni siyang isumada sa kining Ruben nga 5, dayon Edera 500, dayon sa Icleo 150. Dayon i-add na to ning 0, Nga 11, 11, oo. nga 11, musumada na kini og 666. Karon, adunay 666. Doon na ba'y rason nga nung gi-appeal na to pagkwinta ang 0, Brad Deber? Oo, mugamit ta sa online kining qmat.com atong pagabasahon dinhi kung unsa ang gikapahayag nagaingonan ini whole numbers natay mabasa dinhi sa ubos nagaingon whole numbers are a set of numbers including all natural numbers and 0 nga kung basahon nato sa Cebuano Reb nagaingonan ini nga ang titulo nini ang tibuok nga mga numero o whole numbers.
Dayon na tumabasa sa ubos, ang tibuok nga mga numero o sa kahugpong sa mga numero nga naglakip sa tanang natural nga mga numero og zero. Kini di ay zero, Sister Lina Balaba, maapil din ni pag-isip lugar kung gikinanglan po lugar. Kay nakita man nato nga pag napuno na 666 man, gikan lugar sa pagkwinta sa ngalan nga Ruben, nakakuha tag 5 niya na. Unya sa Edira, doon ay 500. Sa Ecleo, doon ay 150. Plus 0 nga 11, nahimong 666. Nganong giapil nato ang 0? Tungod kay ang 0, wa man gid nay valued kaysa 1. Mas labaw man ang 1 kaysa 0. Pero kung mag-una na ang 1, unya musunod ang 0, ni dako nakapakadako ang 0. Pananglitan no sa 500, nagdoble na ang 00, imbis 5 ron tana, di nabutangag 2 ka 0, ni dako na. Busa atong gipadako kung mo sampot ba sa 666 na nakita man nato. Dabi ang pagulagway sa nakasulat sa Biblia, Sister Lena Balaba, mga malamong tigpaminaw. Kining mapintas nga manap kung wala po siya sistema lugar nga gamit nga insinso. Wala man siya pananglitan, wala man siya bino nga panggamit, harina, sa mga pagritual. Pero nagingon ang Biblia nga kining mapintas nga mananap, daw natin ni siyang kaniro murag Kristo, pero ang iyang pagsulti na nini dragon, ang dragon yawa. Ang iyang pagsulti, pagpanudlo na. Dili makapasibo sa Biblia. Kini ba si Robin Icleo Brademer sa mga pagtuo sa mga sumusunod nini? Siya ba daw ang Kristo? O sa Biblia, si Kristo ang natimang karniro. Ang dili tinod nga Kristo, ingon nga daw nating karniro, nabilong man na sa mapintas nga mananap. Na mismo membro na nila ang nagpamatuod nga si Ruben Icleo ug si Kristo, iisa raman daw na niya atong patalinghugan ang iyang pamahayag. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose de Nagat Island. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Icleo Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Nakita nato nga si Kristo o si Ruben Icleo, usara magkuno na. Sumala sa membro. O di nakita nato, unya-on siya gisugilon ni Ruben Icleo. Wala pa kuno'y tao nga makatintal kaniya. Wala pa kuno matao sa kalibutan ang mulabaw pa kaniya. E di kung mao ka na, di ang kahimtang niya na siya sa pagkasistema sa Diyos kay sistema sa pagkakristo. Kaya ang Kristo wala may mulabaw sa atong Ginoong Kristo. Unsay priban niya inyong patalinghugan? Ayaw usa ka mo magtutuho nga sa bisan si kinsa na lang. Des nagingon ko kaninyo nga samtang ang akong utukan, maghatag pa og inyong kaugalingon paggiya. Maghatag pa og mga maayong pag-alagad alang kaninyo. Dili pa kini mabalhin. Ug wala pa'y tao nga makatintal kanako, wala pa'y tao nga makabungkag dinhi sa atong gingharian. Dining balangay sa Diyos. Nobody. Wala pa matao karon ang tao nga mulabaw kanako nga mubungkag sa atong pagtuludan. Mao kini ang dakong hinungdan nga nagibuhat ang tindog sa PBBM. Atong nakita og nadungog nga wala pa kuno matao sa kalibutan ang mulabaw pa kaniya. Og makabungkag sa pagtulon ang PBME, nakita nato. Og wala pa'y tao sa kalibutan nga makatintal niya. Ipag basahon nato ang Biblia. Mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, Sister Lina Balaba. Kinsa lang ang dili matintal sa Biblia? Brad Ronald. Ang dili matintal sa dautan rib mao na ang Dios. Atong pagabasahon ang puriba niya na dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Santiago kapitulo 1
bersikulo 13 ingon ining atong mabasa. Ayaw ipaingon ni bisan kinsa sa diha nga siya pagatintalon. Ako gitintal sa Dios, kay ang Dios dili arang matintal og dautan, og walay bisan kinsa nga iyang pagatintalon. Sa nakita nato, kay ang Dios dili arang matintal og dautan, ay di na siya kainta nga Dios na nagtuuman mi nga si Kristo Dios. Nagtuuman mi nga si Kristo mao ang nating karnero, pero katong mapintas nga magpaangkon-angkon nga daw Kristo, madundo man to og musulti og dinragon o pagtulunan nga iya sa yawa. Naon say gisulti ni Jed nga kapuli isip nagdumala karon sa PBMI kay nabahin man ni Rubinian kang Glenn B. Ecleo. Na karon unsay gisulti ni Jed mahitod sa kang Robin Ecleo o sa ilang mga pagpamaton niya ato patalingugan. Dito sa PBMA, may katawang tao ang Ruben Ecleo Senior, may katawang tao ang Junior. Hindi natin pwedeng sabihin na ang ama na si Ruben Ecleo Senior at ang Ruben Ecleo Junior ay isa. Dahil hindi tayo relihiyon. Hindi po tayo relihiyon. Oh. Dili ko no sila relihiyon. Unya dili ko no mahimo nga ang amahan nga si Ruben Idira Senior o si Ruben Junior nga ipagparehos ko no magkalahi daw na sila. Pero ang ila ko nung PBMA dili relihiyon. Na unsa pay dugang pamahayag ni Jed Ecleo ni atong patalingugan. Pasensya na po, sa 4 lang po ako, no, representative po ako ng Four Corners. So, dahil sa representative meaning, dadalhin ko lamang po ang kanilang mga mensahe at yung mga tama lamang po. Para maipahatid sa mga tao ang mga salita ng Panginoon. Atong nakita nga representative kuno siya sa Four Corners sa Spiritual Division. Unya ang iyang giingon nga matod pa niya nga siya daw ang maghatod sa salita ng Panginoon. Brad Deber, hain ba ang salita ng Panginoon? O kinired kining ang salita ng Dios. Ato pagabasahon, ang salita ng Dios, Biblia. But ipasabot di ay nga representante o representative siya sa Spiritual Division nga maghati daw sa salita ng Panginoon, no? Salita ng Diyos. Buti pasabot, Biblia. Yan, nagingon na ba siya nga ang PBMA dili man ni reliyon. Sa Biblia ba, salita ng Panginoon o salita ng Diyos? Wala ba'y mabasa nga ang mga tinunan ni Kristo nga matuod nga Kristo nga nating kanino? Wa ba sila relihiyon, Brad Deber? Na naagyod atong pagapruibahan reb sa kining nga Biblia, kining ang salita ng Dios dinhi sa unang Timoteo kabanata 3 bersikulo 16. Ingon na niini ang nakapahayag. Tunay na napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Oh, sa atong pinulungan ha. Oh, klaro kay sanan ang tinuod nga miraculous nga mga kamatuoran sa atong relihiyon. Oh, di na sila relihiyon. Anak karon kay siya anak man sa nagpakanating karniro o di Sister Lina Balaba usa kini sa katumanan, pero gani na nanudlo pa nga sa dapit ko no na namo na nahutdan matag oras. No? Mapadayon gini nato ang kinilang topikuha kay niabot na mga oras among gipanganat nga nalamdagan ka sa kamaturan o katong nagsunod dinhi. Sa ngalan na lamang sa magtutuno Master Tomas di ni sino kining inyong alagan, Ebanghilista Reverend Charlie yun yung sa ngalan sa kauban ng mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Og kiniusab ang igsoon Ebanghilista Brother Ronald Canyaban. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba, moingon na lamang hangtod sa sunod nga higayon, sa samang takna o sa samang oras, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.